Ngikuha na nila sa mama guys. Mother, na mainit na sa mother guys. Mainit na. Ikan mig kuan guys, ikan mig merkado dia magipamalit. Kay mga ligo ko numig dagat karon, banding mi sa dagat karon guys, kay request ni mama. Ano ko sa kaligog dagat. Ya magkuan mi guys, magsugba mig isda. Medya kuan. Ni guys sa maning isugba kuan ni siya maskara, kay maning isagol sa amo ang kuan kinilaw. Diya ka rin, sugba na mo, karning baboy. Diya kaning isda, maniming sugba, kaning nukos. Kani, mayamong kuhan guys, kilawon. Magkuhan sa mi guys, magdigamo. Muna mo ang baon sa dagat unja. Happy ka, Diyos mama, ka-excited siya matos dagat unja. Magsalang sa kamuti dahil. Dugay na kung siya nakaligo og dagat. Ito ko sa amo. Ning luguran dito sa dagat karong mawa ng mga panuhot. Kani may poto nga lami ma. Ate mong pinalit na swan kasi nagulan mo itong bagas. Guys, daraga mo ang sinugbang anukos guys. Sa mo nang gisugba. Diya, nagaling na po dun dito para sa mo ang sinugbang kuan. Karning baboy. Diya, naluto na dahil gamong kuan guys. Among kamuti. Muna mo ang unang gitakang ang kamuti. Wow! Kalamisa kamuti. Amo nang prepare guys kay ug luto na ni tanan adto na mi sa dagat. Adto na mi dito magkuan kaon. Ana guys, gamong isda guys. Amo nang gibutang. Nandiyan ka ng maskara mo nang isagol sa mo ang kinilaw nga isda. Request ni sa mo ang mother guys nga maligog dagat. Unsay kalipay sa tang inahan at ang buhaton para lang malipay. Wow, kala humot sa nukos. Hapit na maluto. Kung mga tong dagat kay dugay-dugay na po ko nakaligog dagat sa karon kay ning request malagis mama nga maligo ko mig dagat. Madto ko mig dagat, magsugba-sugba ko mi. Nja, kita-kita tas dagat nja guys. Hi guys, nauman na gadget mig-prepare sa mo ang kuan guys, baon. Nidas mama kakarakara na. Excited na kayo. Nidas gian guys. Kita-kita ta dito sa kuan guys, dagat. Nasiming ko yung si pangit naman nang ipakaundaan. Kaya balag maghapon mi dito. Basta sila, busog sila. Yung lakaw nami guys, nadariga mo ang kuan baon, naka-prepare na daris kuan tricycle. Ito alyaw ilisan. Diyan nagdami ka ng kuan guys, music ag microphone ke. Nasahira ni may tabo sa mga ginaboy nga magbanding sa gawas. Mama excited na mama kita sa dagat. Asa na siya? Namidari guys, manemong baon. Sinugbang nokos, saming sausawan, sinugbang isda, sinugbang baboy, o kinilaw. Nakalami ang kinilaw.
Ano ang kan guys, kanon. Sa mga unsa mi. gamay ba? Guys, mga unta. Ako ni bay pwede. Nas mama dito guys oh. Ang kapantag nas dagat. Ngayon sa may daan, sa magtampisaw. Ano din si Bibo? Dahil nangaligo. Tapos mama to ah. Special dyan din kuranan. Ang diet boss. Basang baso pa. Uy, so diet ron? Ha? Uy, so diet ron. Ano to? Lamit mo. Ano siya man ang Diyos? Ito ba ang diet? Pwede mo. Ay, di siya mo kuyos. Dili ni mo kanon, ni mo ram pakuratan. Dami mo ng nukos. Pagyan ko pa be. Ha? Kanang nukos. Bawal ni sa mga kuan. Tay bawal. Pag masakupan pa pangsandok. Patay ang diet natin ah. Ngam ta kay Ito naman ang diet ni mo, ma. One date diet. Nagdaday may kuan guys banig. Kaya ganahan may mangligad. Ligad mi. Sa banig ba. Kasi ka mama royal. Reya. Lolay. Laka. Ma. Mga tagbi. Si Lola sa una. Hey. Ano na kami siya. Kadungog kami yun ko sa Royal kaya rumawa ko niyang doon. Ha. Napagtagay gi. Mama oh. Darang ganyan mo pangakayak ko. Na pwede abangan. Nga na bang? Alis pa rin. Ay nga to. Mama niyo kakayakan ang iwan naman. Makita ni mo ilalong. Thank you, Dad. Ito magkabukupunti hatag di ko. O luwag na yun mo. Saan di ko nang taga ang simo di ko. Pagkano yun ka puro luwag. Ano puro bulbul. Iyo, mahita boy. Pwede si mama dalog outing kita magdag-down. Hindi ka naman di ko ha. Hindi ka nang kaon ka. O diya o. Wala. Baka nagwala. Pagkano na Sud na nagluwag. rin siya kanan, bay. Masuguro si Day ka na gitagagluwag na. Basa kong diet, bay. Lamig ka mo timatamis. Sagarang Gamay ram gikaon nga kanon ma. Sagarang maligo dito dito sa ganda lagi. Hindi siya bawal. Sagarang maligo dito dito. Hindi siya bawal pa. Sidat ba kami? Sidat. Ha? Sidat. Speaker pa ang mantap. Tubig ma. Hindi mo tubig. Okay, ulaw kayo. Ha? Pag sitar laman, nagminom ka. Taklog na rin. Hmm? Ang cellphone. Yan. Ibutang si mo yun. Lamig mo kamote, tamis. Lang, oy, luya. Luya ko na. Dura-dura ba kon kami kasunta. Walang kayo, unsa mo to, lubong. Kuan nagluya kay kanang luya at tambaw nagpanuot. Wala nga ba yung mura? Walang kayo. Pangitaan ka na agapam karon malingaw ka diha. Lakaw kay pangitayos lo lagi merkano gi, karon malingaw. Na basin na si mga balo di ba? Nami makan kaon guys basta daplin og dagat. Ug mag-sunscreen. Thank you. Imong gikuha ma lagi diri. Adyo ko pa sa nginli. Anong mawa mo kuno mambutang og sunscreen? Kay gwapo ra day pwede magbutang og sunscreen. Di ko na katabutang og sunscreen kay di ko na kagwapo. Trabaho ka ay kay magbutang kang tinggi kay maulaw ta. Ikura, timo kagnaw. Nangahaglit na lang ni sakay. Hindi na mo irong. Ngarira mo diri. Narabay tiguang ning sakay, nahaglit na na. Na may nigihan pa na ako na ikuan diri. Masakay ka ma? Coast Guard.
Kuya, wag bantay. Ay, dili ko. Late guard, buwag. Nigihan ba? Narabay. Naibantay Coast Guard dito ya. Sosyala pong kaliguan na Coast Guard yung nagbantay. Di lifeguard. Di lang matingog mo. Coast Guard ko na nagbantay dire be. Ay, ay. Kanta ta. Hello. Ay, matingog guard. At tagpila na sir. Sir, tagpila na sir. Ulugan na sir. Puro magsuroy. Yung sini ba? Lubat na ba? Nolong ko eh. Panik sa kaya sagot. Sir, tagpila sir. Puro magsuroy. Hindi kayo nag-brightness. At least in our sheets, mandi ko. Kasi connect. Ay, naningil sa kuan table. 250 ang table. 5 mo. Ito. Mo sa mga kawawan. Hello. I didn't remember. Pake! Dalagay! Buko, matani mo pa! Nakukanta sa mo. Wala, nakamapay. For anyone but you, anything there is, and imagine anything with and imagine anything the two of us can do through the years. And never let me down. You turn my life. Ito guys, nari nangalingan ito guys. Ikaw lang. Kanta mo. Ikaw ba na ka? Hindi mo ba nakakanta? Katahan na lang mo. Ikaw lang. Hindi ka ba? Ikaw lang. The man, she just takes me as I am. Come what may, she Kani may malupit, kani raman ito, igura magtambay, di uli ko gunasan. Mama, oh, relax ka, Diyos mama, oh. Kuya-kuya ko yoy. Ikaw, ikaw. Mapit natin klase, maitong nabugbali. Ano, nagmaitom? Okay, oh. Ako lang ko ng basura na ay. Nagpila ko na pala. Ikaw pa. Diko. Guys, maganda ko ang guys, pinipig. Mudi nagandam sa kwarta di ay. Ice cream na yan, bala. Amo ang kwan guys, baon. Gamay pa na bawas. Ice cream. Bakit? Gula mo, dito lang siguro ko di ko patilaw gawin ni. Deka juda. Kana murag kana basura. Sino man naman? Be, pukula mo ni siyo. Oo, naman tayo, kanta nga, patingin yan naman. Ang chorus kasi converse siya chorus gihapon. Si mama na dito ang magbitsaan. Nandit sa economy dari. Kay panagsaran ni may Bago tabo. mo uyab guys. Ako pala si Junjun guys. Ikaw. Ako si Jinjin. Isa ko na nakamot na nga iatang i-introduce. Ang gatang kagalingan mo katawa, guys. Kita ko dari kuan ba? Malaki na son. Na may daghan diri kini mga bato-bato. Marere sa diri kay manginhas. Muna yung gyari diri manginhas. Oh. Manginhas ay man gud ni siya. Manginhasa. Posing sabi. Up kiay. Kunwari ni kanta.
Enda? Kini si Raulo, ikaw ra. Igo na kuno si mama dari. Igo mo na kuno si Ja. Hindi ka magpatabon og bas. Nagamumura ka dari. Nagamumura kuno si dari. Daha mga bata oh. Nangaligo. Di mo kay rang katinaw man di ay ma. Ha? Dari tagil dari oh. Bato di ay siminto. Kasi kuan ba? Siminto. Siminto di ay. Bato. Ha? Bato. Bato ba? Dani ma kay kuan. Kanang Dili na ko. tinaw. Tinaw no. Nakatinaw ka sugas. Ha? Dali ko kadai. Maligo. Ah, Dili rami. dani ka kadapit. Ari ko dapat. Tungo, hawiran. Kamu ka mo langoy ma?Alo ko mo lang oy. Nara ba si taligsik? Ha? May taligsik. Maligo ka? O diri na ko. Oh, dara siya. Sige leblob. Aguray. May klaro eh. Ana ba? Ana pa lutaw-lutaw. Lutaw-lutaw. Kamu ka mo langoy kuno ma? Dili na siya makaburo. Barok kuno be. Tanang barok kuno be. Barok kuno ra makita. Barok ba? Ay dito Ay, kayo. ako barugron. Magtamang na ko. Ay mo kamang. Kamu manas mama mo langoy no. Paglingkod ka na naglisod na yun. Ito mo na isang request guys nga maligo. Largo akong logo to eh. Lagaw na din buro ko. Pero Dahil nangaligo guys. Sundo na sila be, okay, di na makabalik. Ah, sa dito? Da, palaju-laju good. Nalunod, nahulog ang isa be. Ha? Nahulog ang isa. Nay, nalunod. Nahulog. nalunod. Nahulog. Na, muhumo jud kay request mong maligo. Request mong maligo. Gawas yun yung panuhot. Abiyol dos kay na diha oh. Barok. Ngikuha na nila sa mama guys. Kami man to gamuhumo ni una na ko kay nigutasan ko ning kaon ko dari. Ara dyan isang lipaja karong adlaw. Kaon ma. Man. Klaro. Ini barok niya na. Barok mo na kayo. Paita. Muna siya amoy. Oh, kau na. Kaon na. Muti. Kamuti mo kanon. Wa ninyo paspasin ang inyong Kamuti ko na dyan kanon guys. ikutas ko. Siya, action niya barok mulupok man. Nuwad ani kong umuy dai. Di na ko kabangon. Daugon ko na ko sa diyan. Okay ko kayo. Ag sounds. Sound check, copyright. Oh. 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 Oh, yang gimo. Oh. Ang ngita, ang ngita. Uy. Namin nagtago-tago lagi dito, be, oh. Sila nagtago-tago. Dito ayo, diri. Ibang tao, diri, oh. Kan kajung nangaligib dito dapit guys. Kaso laman dito arang kasaba. Dagan kajung ka ng kuan. Music. Grabe jang lipaja ni mama karong kuan na guys adlaw. Kay dadag pangaligog dagat, di man mo
uban og ligoon. Nasitar lagi siya maligog dagat. Mga ganing kani sitar na siya maligog dagat. Kaya huwag mo ang dadun mga ligo, di man mo uban. Nakaroon, gimingaw na siguro ni Jasmine Danao nga ijang trabaho sa unang masigligo-ligo. Ano sitar nga maligo. Mas tatay guys, so, nagpalabang-labang sa bus. Si mama, unta lamentas mama. Kung ano yung baga kagakan nga ni pabaklay-bakla dyan, hindi man makagwanta. Mangurog man, pati lawas kay mangurog. Oh, kalamay sa kuwan, hangin. Na pwede pa pa-play. Mga na pa-wheelchair. Natug to. Ato nang kay nga na us mama pa, musugot pa kas mama nga na sakjug. Nga na ba? Ito sakjug wheelchair. Pero di na siya maglisod. Hindi na naman sagot yun. Wala na basang kanat. Wala na.